Gitumbok nga hitman na og kanhisakop sa Sabalones sa group napatay atol sa bypass operation sa San Fernando Police. Si Duan Mirondina sa report. Dead on arrival sa Tambalanan ang 43 anyos nga si Roed Cabrera. Matud sa hepe sa San Fernando Police Station, Chief Inspector Lymel Pasquin, positibong napalitan og shabu si Cabrera sa kosher buyer. Apan gikatahong misuway kini pag-ilog sa arma sa mga operatiba, dihang nakamatikod nga mga pulis ang iyang katransaksyon. Magkalapit po kasi sila, talagang parang magkalapit sila nung nakita ng tropa na may baril at dito, bumubukol yung tagiliran. Napansin na po ng subject na umatras yung tropa namin, kaya po siya tinulak yung tropa hanggang sa nagka-commotion po. Matod sa hepe, kani hitman si Cabrera og sakop sa Sabalones Drug Group. We have reports, ma'am, na he was being used as hitman po during time nga po ng kasagsagan ng drugs dito. And we have reports, although this is for validation pa, na he was used by the Sabalones group nga daw po. Nakuha gikan sa crime scene ang giyong armas ni Cabrera ug napo ka sa siya sa gituang shabu. Ang asawa nagpunay lang sa paghilak ug nagdumili pagluwat og pamahayag. Unsa day nahitabo, ma'am? Ang storya sa mga pulis mo, misukol ko nung imong banan ni mo, ma'am, o imong kapuyo? Misukol ko nung sa pulis si Ruel, ma'am? Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.